Hello guys! Good morning and happy Sunday sa inyong lahat! Hello! Welcome back to my channel. It's me, Melans Vlog. So for today's video, maglata kong munggos guys kay para sa among pamahaw. Pamahaw, paniud tuog, panihapon. Char! Uh-oh. Tulogid ka klase sa pagkaunan ha. Para kuan tipid-tipid guys. So and guys, let's start na. Maglata na ta. So, ayan guys. Ayan, nagsugod na siya bukal. Munggos. Medyo ngiob diri sa among kusina guys. Ayan. So, ayan guys. Gapila na kog kuha sa mga gulay. Kay para sad, colorful ang atong munggos. Char. Kay mas nindot magini siya guys, no? Sa gula ni siya mga green nga dahon like this. Alugbati or agbati sa Bisaya. Then, nanghas ko mga tinangkong. Yung anig dagway, guys. Mura ni siya kamuti, guys. Pero, gagmay ni siya dahon. Tapos, gipunan sa nako kuan, galay sa kamuti. Kaya para maubay-ubay gid siya. Wow! Fresh na fresh. Tapos, nasa ko gikuha nga tangad diri, guys. Kay aron mas humot. Nya, butangan loy aog, ahos, bumbay. Ayan guys, ato na ning hagpaton. Ayan na lahat guys. Tapos na akong maghimay ng mga gulay. Ayan, napakagandang tingnan. Fresh na fresh. Tapos yung iba naman guys, dito ko inilagay. Mamaya kapag maubos tong munggos, magluto naman ako ng ginisang tinangkong. Wow! Yummy! Tapos, kani siya guys, mga sobra sa galay nga kanang gahi na gyud nga di na siya maapil. Ako na siya ibalik og tanom. So, mamaya, mag-video ko para sa akong lain na pod nga vlog. And guys, lunod na to ang mga gulay sa kaha. So kahang akong gilutuan sa munggos karon kay tungod nabuslot ang among kaldero nga lutuanan og sabaw. Wrong timing kaayo guys mo nang arin lang ko sa kaha. Oh no. Then gitimplahan na ako og asin og magic sarap. Ibutangan na ako gamay. So ayan. Malapit na maluto. Hintayin lang natin guys. Yummy! Tapos pabukalan to balik kay para makuan siya, maluto gid ang mga dahon-dahon. Wow. A few moments later. Ayun na guys, luto na ang ating munggos. Wow, ganahan jud ko nga more on gulay gid siya guys kay para mas healthy. So tilawan na to guys. Sakto ra gid iyang lasa. Very very I love it. Oh yeah. And guys, mamahon ako. So thank you so much for watching. Goodbye.